Kasagaran, kung makadungog ta sa word nga pollution, makahuna-huna or maka-imagine ta dayon sa oil nga miagas diha sa dagat o sa mga pabrika nga mubuga og itom nga aso ug makahilong nga mga gas ngadto sa hangin. Apan, nasayod ka ba nga aduna pay daghang klase sa pollution nga kabahin na sa atong inadlaw-adlaw nga activities? Ang dictionary nagpasabot nga ang pollution mao ang kontaminasyon o hugaw nga makaapekto sa natural nga palibot. Ang oil spill mao ang usa ka example sa pollution. Diin ang lana mao ang kontaminasyon o hugaw ug example sa natural nga palibot mao ang atong kadagatan. Sa niini nga example, dili maayo nga kausaban o resulta sa pollution mao ang kamatayon sa mga langgam, isda o uban pang mga ihas nga mananap nga naapektuhan sa oil spill o paglanay sa oil diha sa kadagatan. Apan, nahibaw ka ba na aduna pay pollution of light o pollution sa kahayag? Sa wala pa maimbento ang kuryente, daghan na nga mga mananap ang magbalhin-balhin sa lanlaing lugar gamit ang refleksyon sa kahayag sa buwan ug bituon diha sa dagat, ingon nga usa ka kompas. Apan, tungod kay karong panahona, daghan na kaayong mga balay na naadaptin sa baybayon o mga beach resorts nga nagamit og hayag kaayong mga suga, kini naghimo og kalibog sa mga insekto ug mga langgam nga adto na hinuon mopadung didto sa mga siga sa suga imbis adto sa kahayag sa buwan ug bituon. Bisan gani ang mga pawikan, apektado kaayo niini sa maong polusyon sa kahayag. Ang mga bag-ong piso nga pawikan kinahanglan diha-diha dayon muadto sa dagat aron sa pagdikay nga makaon sila sa mga langgam, iro, has ug uban pang mga mananap. Sila nagkinahanglan sa kahayag sa buwan ug mga bituon aron dali sila nga makaadto sa dagat. Apan sa diha nga may mga suga na daptin sa baybayon, kini nakapalibog sa mga batang pawikan nga mukamang adto padung sa mga balay o daplin sa kadalanan diin sila mga matay tungod kay makaingon man sila nga dagat na ang ilang gipadulngan. So, importante kaayo nga atong i-off ang atong mga suga kung walay gamit, labi na gyud sa gabii. O tabunan bakaha ang mga bumbilya aron maminusan ang kahayag labi na daplin sa baybayon. Laing klase sa pollution mao kining pollution sa kasaba sa palibot or noise pollution. Daghang mga mananap ang mag-istoryahanay pinaagi sa ilang tingog bisan lagyo kaayo sila. Kung ang usa ka dapit na puno sa mga sakyanan, saba nga mga pito, construction site, mga kusog nga musika gikan sa mga tindahan ug balay, kini makaapektar sa mga mananap nga nagpuyo duol sa maong lugar. For example, adunay usa ka klase sa langgam nga gitawag og lyrebird. Kini sila lihiro musundog sa tingog sa iyang palibot. So, kung saba kaayo ang iyang palibot, may posibilidad nga kini sila magsaba o dili na magkasinabot.
pollution makaapekto usab sa mga balyena. Tungod kay ang mga balyena mogamit og mga danguy-ngoy o singgit nga gitawag og awit nga madungog 1,300 kilometers ang kalagyo sa ilang mga kauban. Ang ilang tingog madungog sa ilawom sa dagat ug ila kining gamiton aron ilang mahibaw-an kung asa dapit ang ilang mga kanunon. Kung naabay katalagman nga moabot, asa dapit ang ilang mga kauban o kung asa ang ilang mga partner. Tungod kay daghan na ang mga sakyanan, sakayan, pamboats ug mga barko sa kadagatan nga naggamit og saba kaayo nga mga makina, ang mga balyena maglisod na pagpangita sa ilang mga kauban o ilang partner. Laing makadaot nga pollution mao kining gitawag og water pollution. Mabaho yung ilog eh. Minsan lang. Pero halos ganun araw-araw kasi marumi. Kaya bumabagsak na yung pinaghugasan ng plato, pinaglalabaan, sa kitbeta nandyan. Daghan ang nagkalanlaing butang nga makatampo sa pollution sa tubig. Adunay oil gikan sa mga sakyanan ug motor nga moagas diha sa kadalanan, abono, mga pesticides nga gigamit sa mga farmers sa ilang mga tanom, mga fish ponds, mga hilo gikan sa mga basura nga atong ipataka-taka og labog, sama sa pintal, daan nga mga batteries, electronics, tambal ug mga chemicals gikan sa mga plastics. Kung muulan kining tanan nga mga chemicals madala didto sa tubig nga mopaingon sa mga sapa ngadto na sa dagat ug bisan sa tubig nga atong imnonon. Kasagaran, kini nga klase sa pollution sa tubig dili nato makita. Tungod kay mga chemicals nga tin-aw tan-awon apan di ay piligruso kaayo kung masagol sa tubig ug mahimo na hinuon nga dili safety ang atong mga imnonon. Aduna usab air pollution o pollution sa hangin. Kita na sayod nga kung adunay magpaandar og sakyanan sa usa ka sirado nga room, kini mapuno sa carbon monoxide. Ang carbon monoxide walay kolor, walay baho ug dili makita. Pero kung magsigi kita og simhot niini, mahimo nga kini makapatay kay makahilo man kining asuha. Ang atong planeta pariha usab sa usa ka kwarto. Ang tanan nga mga carbon dioxide nga gikan sa atong mga sakyanan, motorsiklo, pabrika, ug sa atong mga hinaling nga mga kahoy ug uban pang mga butang nga atong ipangsunog, matanggong dinhi sa atong lugar. Kini dili mapalid sa kawanangan kung dili ato ra kini nga mahanggap, mao nga naghanggap kita og hugaw o polusyon. Ang carbon dioxide importante sa mga tanom o mga kahoy tungod
kay nagkinahanglan man kini sila niini aron makaproduce og oxygen nga ato usab nga giginhawa. Pero sa moderate lang nga kadaghanon, dili sobra. Apan tungod sa paspas nga paghimo og mga makina, mga plastics ug uban pa nga mga manufacturing, kita naghimo og daghan kaayo nga carbon dioxide nga dili na maapas paggamit sa mga kahoy ug mga tanom. Dugang pa nga napuno sa problema mao nga kita sige og pamutol sa mga kahoy sa kabukiran o gipang-develop ang mga kaumahan sa paghimo og mga buildings, pabrika ug mga kabalayan. Kining sobra nga carbon dioxide mao ang nagunang hinungdan sa global warming karon. Ang sobrang carbon dioxide sa atmosphere nakahimo og usa ka bubble o bula sa palibot sa atong planeta. Kung musiga na ang adlaw, iining maong bubble, ang kainit sa adlaw matrap dinhi, dili makagawas. Tungod kay mibaga man ang maong bubble. Kaniadto nipis lang kining maong bubble. Apan tungod sa air pollution, kini mibaga ug naghimo og kainit sa atong kalibutan. Kining kainit nga atong natagamtaman karon nakahilis sa mga lugar nga adunay daghang ice. Ug kay daghan man kining mga lugar nga napuno og ice, ang level sa atong dagat mitaas. Hinungdan nga adunay mga lugar o isla nga nahanaw na sa atong mapa. Tungod kay miunlod na ug daghang mga katawhan ang nawad-an sa ilang mga panimalay. Tungod kay nangabanlas na kini, particularly kadtong mga balay daplin sa baybayon. Ang Pilipinas ikatulo sa mas apektadong nasod sa global warming sa tibuok kalibutan. Maka-experience kita og nagkakusog nga mga bagyo, kusog nga pag-ulan, landslides ug mga sakit sama sa malaria ug dengue. Ang carbon dioxide usab maoy hinungdan sa acid rain nga makaapekto og kadaot sa atong kadagatan nga makapatay sa mga corals ug mga mananap. Kita makahimo sa pagpaminos sa air pollution pinaagi sa pagpananom og daghang mga kahoy, pagdaginot sa kuryente ug oil ug paghunong sa pagpanghaling sa atong mga basura. Ang matagtaw kuno dinhi sa Pilipinas makahimo og 0.374 kilos nga mga basura kada adlaw. Adunay 98.39 million ka mga tawo nga nagpuyo dinhi. So, nagpasabot nga sa usa ka adlaw, adunay maproduce nga mga basura nga moabot og 36,797,860 kilos nga mga basura. Mas bugat pa kaysa 13,000 ka mga elepante. Sulod sa usa ka tuig, kini mokabat ngadto sa 13,431,218,900 kilos nga mga basura. Daghan kaayo. Atong timan-an nga kining mga basuraha dinhira na sa Pilipinas. Aduna pabaya kitay mga silingan nga mga nasod nga utro usab nga naglabog og mga basura, labaw pagani kadaghan sa ato tungod kay dagko man ang ilang lugar ug daghan kaayo ang namayo didto. Ang dako pa nga problema mao nga kining mga basura nga plastic dili malata. Kini nagpasabot nga ang tanang piraso sa plastic nga gihimo sukad pa niadtong 1900s sama sa mga straws, plastic bags, mineral water bottles,
plastic toys, sapatos, ug uban pa anaa pa gihapon sa atong mga palibot. Siguro ang mga tsinila sa atong mga ginikanan nga gilabay na sa una pa naa pa gihapon karon. Apan nakalimot na lamang ta kung asa dapit. Ang mga basura usa ka dako kaayo nga problema karon. Daghang mga tawo ang hilig magkaon-kaon ug unya iyaan dayon ang ilang mga basura sa mga dapit kung asa sila nagtapok. Sama sa mga eskwelahan, sa baybayon, simbahan, ug bisan paganing sa mga marine protected areas o sanctuary. Kining mga basuraha makahatag og peligro sa mga mananap nga nagpuyo sa atong kalibutan. Apil na gani kanatong mga katawhan. May mga scientists naghimo og study sa mga pawikan. Nagtuo sila pilmiro nga adunay ud sa ilong sa pawikan. So ila kini nga gikuha. Apan ilang nahibaw-an nga kini di ay usa ka plastic straw. Nakaingon siguro ang pawikan nga pagkaon kini, mao nga iyang gikaon. Apan kay plastic man lagi, nagpabilin kini sa iyang tutunlan, hinungdan nga matuk-an siya ug mahimo pa nga mamatay ang maong pawikan kung dili makuha ang maong plastik. Kung kamugaling magpiknik o adunay mga selebrasyon, palihog ibutang sa saktong butanganan o trash can ang inyong mga basura, labi na gyud ang mga plastics. Kung wala gani basurahan, ibutang ninyo ang mga plastic sa inyong mga bag o basket o ibutang kini sa inyong mga bulsa, hangtod nga kamo makapauli sa inyong mga balay aron adto ninyo i-dispose og tarong ang maong mga basura. Atong timan-an nga ang matag piraso sa plastik nga imong gipasagdan makadugang kini sa pagkadaot sa atong environment. Ang kainit sa adlaw makagisi-gisi sa mga plastics, apan dili kini malata. Ang mga mineral water bottle siguro mapino-pino kini sa kadugayan apan magpabilin nga plastics, dili malata. Atong nahibaw-an na kining mga plastics ni ara sa atong palibot. Apan asa ka ni sila? Ang tubag naa sa kadagatan. Adunay upat ka mga dagkong bahin sa kadagatan, diin ang sug niini na porma og spiral sa mga basura. Ug ang kinadak-an sa tanan naa nahimutang sa Pacific Garbage Patch. Kung kamo magsakay og ambot o sakayan o barko ngadto sa kadagatan, dili ka makakita sa isla sa mga basura. Tungod kay sa giinguna, ang mga plastik sa basura dinhi na pinu-pino naman sa kainit sa adlaw. Mas delikado kini tungod kay dili man ta makahibaw kung unsa nagayod kadaghan ang mga plastics dinhing dapita.
dili ta makahibaw nga mas daghan pa di ay kining mga basuraha sa mga hayop nga nagpuyo sa maong lugar. Ang mga plankton nga gagmay kaayo nga dili gani makita sa atong mga mata naglangoy-langoy uban sa mga plastics nga pino kaayo. Ang mga plankton kanunon kini sa mga hayop nga naa sa kadagatan. Tungod kay mas daghan ang mga plastics sa maong lugar, maapil kini og kaon sa mga isda ug uban pang mga hayop. Sa usa ka isla, diin may mga scientists nga nagstudy sa mga langgam nga albatross, nahibong sila tungod kay kanunay sila makakita og mga piso sa langgam nga patay naa uban sa mga plastics nga basura. Ilang nadiskubrian nga tungod kay colorful kaayo kini mga plastics, maaan kini sa mga langgam nga mga pagkaon. Mao nga ang mga ginikanan nga langgam manguha niining mga basura ug ilang maapil pagpakaon sa ilang mga piso. Sa sige na nga og kaon nila, mastak sa ilang tiyan ang mga basura. Ug kay dili man lagi ma-digest, dili mahilis ang mga plastics, mapundo na kini sa ilang tiyan, hinungdan sa ilang kamatayon. Gani ang mga dagkong balyena, biktima usab. Nakit-an ang mga patay nga balyena, daplins sa mga baybayon sa Taiwan, nga puno kaayo sa basura ang mga tiyan. Kung magpadayon kini, magkaproblema kita kadugayan sa food web, tungod kay maguba naman ang food cycle, kay may mga mananap naman nga mga wala. Ang mas grabe pa nga epekto, mao nga ang mga plastics adunay mga delikadong chemicals nga kung mainitan gani sa adlaw, muhungaw kini ngadto sa atong palibot. Ug kung makaon kini sa mga mananap, mahilo sila og mamatay. Kung dili man ganing sila mamatay, ang hilo nga anaa sa ilang lawas or unod, mahimong matransfer kanato kung ato kini silang makaon. Kung moresulta kini og mga nagkalain-laing sakit sa atong kalawasan, sama sa cancer ug uban pa. Busa, unsa man ang angay natong buhaton? Una, kita kinahanglan nga dili na magsunog sa atong mga basura, labi na gyud sa mga plastics. Tungod kay kung magsige ta og sunog, mas mudaghan ang mga makahilo nga mga chemicals nga atong mahanggap nga maoy hinungdan nga masakit kita og hubak, cancer sa baga, pagkakuha sa mga gipang mabdos ug bisan pagani sa pagkamatay sa mga katawhan. Ikaduha nga atong buhaton, mao ang segregation sa mga basura. Ang segregation, mao ang pagbuwag-buwag sa atong mga basura ngadto sa upat ka klase.
malata, dili malata, recyclable, ug piligrosong mga basura. Una, ang mga malata. Kini mao ang mga basura nga pwede kanon sa mga detritivores, scavengers, or decomposers. Kasagaran niini maong ang mga panos ug salin-salin nga mga pagkaon, patay nga mga mananap ug mga utanon, tanom ug sama sa mga pakpak sa saging, dahon ug uban pa. Ang mga organism sama sa insekto ug mga uod ganahan nga modugok ug mukaon sa mga malata nga basura ug tungod niini mahimo kining abono nga magamit sa mga tanom aron motambok. Maayo nga maghimo kita og mga compost pit aron adto nato ibutang ang mga dahon o basura nga mga lata aron hinlo ang atong palibot ug aduna kitay mga organic nga mga fertilizers ug malikayan nato nga dili magsigi og haling. 1 meter by 1 meter by 1 meter. Yung deep nun is mostly 1 meter deep din. So, doon mo ilalagay ang mga compostable materials like kitchen waste or yard waste. Pagkatapos noon, nakatambak lahat yun doon, i-cover naman natin siya ng mga pwedeng lupa or pwedeng coco dust. Sarili or nature na ang bahalang mag-compose sa kanya naturally. Pila ka adlaw o tuig nga ang usa ka basura malata. Ang pakpak sa saging 1 to 2 weeks. Ang papel 2 to 3 weeks. Mga sinina 1 to 5 months. Mga ritasong kahoy 1 to 4 years. Upo sa sigarilyo 3 to 5 years. Mga lata 100 years. Mga diapers o napkins 250 to 500 years. Mga botelya sa soft drinks 500 years. Mga plastic nga mga baso dili gyud malata. Mga styrofoams dili malata. Ang ikaduhang klase sa basura mao ang mga dili malata sama sa mga plastics o gildo nga botelya, mga lata, cellophane, sachet, batteries, lata sa pintal, ug uban pang basura nga malain-lain pa unta. Ang mga plastics, botelya nga bildo ug mga lata mahimong atong ma-recycle pinaagi sa pagbaligya niini ngadto sa mga junk shops. Makakwarta pahinuon kita gikan niining klase sa basura. Ang mga basura sama sa mga lata sa pintal, daan nga batteries ug mga basiyo sa mga tambal giisip nga mga piligroso nga klase sa basura. Kini kinahanglan nga dili gyud sunugon o ilubong sa yuta nga dili ayuhon sa pagputos. Tungod kay aduna kini makadaot nga chemicals. Kung masagol kini sa tubig nga atong imnunon, mamiligro kita kay mahimo nga kita mahilo or sakit. Kung ilubong man gani ninyo kining klasiha sa basura, ayuhon gyud kini pagputos og cellophane ug adto ilubong layo sa mga sapa, labi na gyud sa mga bomba or faucets diin kita magkuha og tubig imnunon. Dinhi sa makruhon, swerte ta kaayo tungod kay aduna man kitay garbage truck nga mohakot sa atong mga basura diha sa 16 ka mga barangays along the highway. Mas maayo nga ayuhon gyud nato paglain-lain ang atong mga basura sa malata ug dili malata, labi na gyud sa mga makahilo nga basura aron mahakot kini sa atong mga basurero. Ang mga dili malata nga basura nga hakuton sa garbage truck
adto ilabog sa bukirang bahin dinhi sa atong lungsod, layo sa dagat ug sa atong water source. Apan dili gihapon kini maayong praktis. Ang mas maayo mao nga atong paningkamutan ang nga ato nagyud untang malikayan ang paggamit sa mga dili malata nga mga basura. Aron gamay na lang ang hakutonon ug aron dili mapuno ang atong dumping site. Ang mga malata nga basura nga mahakot sa atong garbage truck dalhon didto sa atong eco-center aron galingon kini. Ag-agon aron mahimong organic fertilizers nga magamit sa atong mga mag-uuma aron ilang maabono sa ilang mga tanom. Daghan ang mga mag-uuma ug mga barangays ang nakapahimo sa mga abono nga gihimo sa mga malata nga basura gikan sa maong eco-center. Apan subo hunahon nga daghan paghihapong mga tawo ang wala nagpraktis sa sakto nga pagbuwag-buwag sa mga basura. Ang atong mga trabahante nga na-assign sa pag-ag-ag sa mga yuta didto sa atong eco-center, nagamit og ag-agan, ug bisan gani ilang kamuton aron mga kuha ug siguro ang mga plastics nga nasagol sa mga malatang basura. Importante kaayo nga makuha gyud ang mga plastics aron mada sa dumping site, aron ang mga sagol nga chemicals niini dili masagol sa organic fertilizers nga maoy gamiton sa atong mga farmers aron motambok ang yuta ug mabungahon ang ilang mga tanom nga mabaligya sa merkado nga apil gani kita mopalit ug mukaon niini. Ang tulo ka ay nagsulti kanato kung unsay angay natong buhaton sa mga basura aron masulbad ang problema sa polusyon. Reduce. Atong i-reduce o minusan ang paggamit sa mga butang nga makonsider nga basura nga ato lang ilabay human og gamit. Kung magbaon ka og pagkaon, ibutang kini sa usa ka lunch box imbis mogamit ka og cellophane. Magda ka og bag nga hinimo sa panapton, payong o basket kung muadto ka sa merkado aron mamalit. Di kayi o ayaw kapalit og mga disposable cups, styrofoams o mga cellophane. Pagda na lang yun o gamit ikan sa inyong balay, sama sa plato, kutsara, tinidor o baso. Reuse. Hugasi og usab ang mga plastic bags ug mga botilya nga plastics nga imong ginamit aron magamit pa kini nimo og balik-balik. Tudloi usab ang imong pamilya ug imong mga amigo sa pagtarong og buwag-buwag sa mga basura aron makatabang usab sila pagpaminos sa mga basura sa atong dapit. Recycle. Ibaligya ang imong mga lata, botilya o mga plastics nga pwede mapalit sa mga junk shops. Pangitag paagi nga mapuslan pa og balik ang mga gamit nga sa imong pagtuo basura na. Adunay mga paagi nga makit-an sa internet, seminars ug trainings nga imong ma-apply sa kaugalingon aron mapuslan pa ang imong mga basura. Problema sa polusyon tinuod gyud og misamot kini matag adlaw. Apan masulbad kini kung ang tanang tawo nga namuyo dinhi sa atong planeta adunay disiplina ug saktong pamatasan sa paggamit sa mga butang naglibot kanato. Ang pagsulbad niini kinahanglan nga adunay unity ug tinuod nga kooperasyon, dedication sa pagbuhat, ug labaw sa tanan, commitment sa matag usa.
kita maoy naghimo sa polusyon. Ato kining masulbad ug mahunong one piece at a time.